Uy, igat, dali, nagodarin ako, chika, di ba? Dali. Sama na igat. Ako, chika, si Mugat ba? Sama tayo mo chika. Bayat man ito anak ni Nanay ni Rino. Sa ato katong daghag tato. Makatong daghag tato ba? Bayat nito, no? Ay bantog ra kato ni aging adlaw nakita anak ko sa nagkauban lalaki abi tumigo ra to niya. Hoy, iya to lalaki, oy. Iya mangga daw tong gisupsup. Mura ditog suso kay gisupsop. Itry na to na sup-sup-sup. Unsa may chismis aning maigatan ni nganong sayo pamangkay nagchismis naman. Gatik-atik kog agibi prapilan ko nila silang chismis ko. Nangapa nang kay karoy. Ikaw po daw, sa gamit sa sabon. Parita. Wow. Huy, burika. Atik-atik na po kag agi kay maki-atik sa chismis. Unsa may chismis niyo diha? Agay na raman mo sa chismis. Unsa may chismis na to ron? Ikato ba si Aldrin bayot man day to no. Bayot na jud to siya taga kadlon daga manggilaki mga to sila ha. Kuna ko nabantayan gat. Taga-adlaw na lang laig mga laki mga gwapo pa di kaayo. O ba bayot siya? Eh saba-saba tong gipaistorya diri martes sa bakay ka, ragibaktas sa bakay ka. Dili lagi trust me. Maka English pag igat o. Mamanda yun mo, maabot yun yung balita ka, Madam Berto. Sige na ay, wala ko. Sa ko, tiwasan na ako ito, blaba akong panitin. Hahay, kapoy ning magsig panglaba. Tiguang na kay tagabok na kay tagbukog, wala ay kasukol. Hindi totoo yan. Oh, naa naman po ning radyo baktas. Unsa may ato na pod? Unsa na po nasagap nimo nga mga balita didto? Madam Berta, ako na sagap dito na istorya, babayo to, kadaganda ka laki, gidalas yung balay. Ha? Kinsa naman po na ng chismis diha kay pagkumutan ako mga naong anak nila. Sa tungas, silingan na to dito, to mga pagyot kayo, way mga kaon, mga marites si Dagko. Tata, uban ko, kung kinsa na sila itugan gud ha, bantay lang gid sila ron. Tara, uban ko, bantay lang gid sila ron kinsa nag-ingon ni mga bayot ko ha. Bibiin ako. Bibiin ako. Bibiin ako. Duterte tayo pabongbuang dira ah. Kinsa man sila ang Sila nagchismis lagi ako mga na bayot ko. nabayot ka. Duterte. Duterte. Unsa ebidensya ninyo dai nga bayot ko? Bibiin buangag yun ang naong nimo ron. Unsa ebidensya ninyo nga nagchismis mo ko nga bayot ko? Tubag! Tubag. Sa letrang K, kulkuga akong lubot. Buo na si Madam Berta. Pati mga bata, iyahan nagiaway, wala na buot. Nagkatigaw, wala na kay buot noon.